pangitaon mas wito lagi. So anha diha, anha ko diha lusot pwede. Hala, ito na naguna na si. May ganis babes, okay. Angot yung lakaw. Anad ba ni? Muna pa nga nga adventure sa ta. Okay na ka diha. Nagdamos inyong mga maintenance. Katagaan ka no? Basta na ikawayan, mauna na. Wow, kanindot sila hang. Oh, kanindot silang farm oh. Mga talong. Oh. Enak kayo ng talong no? Ay, mga kabanuan, yan ang nagsumok-sumok na sadmi sa amo ang giagian karon hawa mi ka tultul asa naman tultul gay na to. Nakaagita og kamaisan, kalubihan. Barangay ba ni Santo Niño? Ay, dili sitio dia. Ang barangay is Don Pedro. Ajo ko kakuan. Muagi ra kuno sila. O danas balay. Saan naman tani? Asa man tagi? Ha? Ah, sige. Thank you. O diha, basta diha. Cute sa balay oh. Ay na, di sila. Agi lami day. Asa man isang ko ani day? Kanang. Oh. Oh, asa dito kadung day? Ah, katughan ang inding adto. So kani mauni dan talon sa bantaaw. Oh. Manag dita kagit bahay sa tulakaw. Sa mura ratag. O masigit ag tuyok, mao na siya. Wag kita katultul. Daghan ay. Buyag nindot kay ilang view din. Asa man ani nagsanga man ni. Asa man bagaw ni dito. Okay ri. Sige lang kay ga-video mako sundon lang ko na akong video asa ni siya. Basta dito tagikan. Oh. Mao na siya. Ay pa sila swito sa tuwa. Di mabuang po tagarita diri watay tuyo. Ang suroy-suroy lang. Pagkanindot ra ba sa ilaha diri ko ano murag wagi polluted. Fresh kayo. Ano kanindot? Ngapog. Nindot kayo ilahang gamit diri pata kayo. Ang mga tauban sunod lang ang mga ikot. Kita mag-apil-apil og mga ingon ni di kita ka. Oh, laag mawala ang tani. Oh. Asa man ka bahala init iguli basta busog. Makadapa. Naguna ang snap pagkatotoo paniud to. Oh. Diha ta lusot napitan. Diha ta paingon. Okay. Gamita ko na ninyo inyong GPS diha. Okay, GPS waste. So, naglagiting ang kainit mga kabanuan niya. Tira. O, magdadog tubig. O, nagdapag talong, wanang hangusan. Ha? Ah, nakita na. So, gikan dito. Ha? Kanya. Gikan ka dito sa bantaaw. Lahos ka dito. Sige, magkuyog ka ninyo inisunod. So, mauni siya. Wala lagi pangitaon mas wito lagi. So, anha diha. Anha ko diha lusot pwede. Na.
Unsa na? Kabulihan. Ha? Ay, katubhas doktor ang ending ani. Ni maglakaw tagway hay blaron tang kuyog. Kanina lang dahil subayo nga dalan niya. Oh, dito na nga to. Naanlan, alas city. Nagika na. Oo. Isa man ang balay nga dako. Ah, karuli na. Kita na rin na. Ako agi day na nano sakop den tanan nato niya. Kung na sila nagpa-kuwasto. Wala. Saon na. Ayo ana sa mga recommendation. Wa. Makita mo. Kuan to sila ha. Unsa ni balay ni or pa? Ah, bayad ra. Amo daan gianda mga amo ang mga tao nga amo ang pagatudloan. So nagbaktas-baktas in town mi sa mga kaumahan kating inita. So karon naabot ra gyud gihapon. Nakanil laging wa maswito sa mga agianan. Maabot ra gyud gihapon bisan pa og wala maswito sa agianan. Ungod sa enjoy lang ka sa imong paglakaw mga kabanwa. Hey, thank you for watching. Bye-bye.